Gikatakdang pasakaan karong adlaw ug nagkadaiyang kaso ang usa ka notadong tulisan sa lungsod sa Consolacion, Sugbo. Si PO2 Gregorio Cabisare sa Basak Police Station nibutyag nga kasong robbery with rape, illegal possession of firearms, act of lasciviousness ug illegal possession of drugs ang ipasaka batok kang Roy Siliona. Si Siliona dugay nang gipangita sa kapulisan ug nadakpan gyud sa entrapment operation sa Consolacion niadtong Sabado. Gikatahong upat na ka mga babay ang nabiktima sa sospek sa dakbayan sa Mandawi ning Buwana. Lakip niini ang minor de edad sa barangay Pagsabungan, Mandawi. Modo sa sospek mao ang pag-adto sa usa ka lugar ug mangutana kung dunay lalaki sa pamilya. Ug kung wala, mauna kinihigayon nga atakihon na sa sospek ang iyang mga biktima. Pahimuslan pa sab daw sa sospek ang iyang mga biktima sa dili pa niya tulison. Ato sa pagsikop ni Siliona, nakuhaan kini og pakete sa shabu og kalibre 45 nga armas.